Nagpahimang no sa Bangopolo gasaan MDRRMO ngadto sa mga residente nga nagpuyo sa flood-prone areas nga manganab sa posibleng pagbaha nga dala sa umaabot nga bagyo. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Pito ka high-risk areas ang giila sa Opol Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kung asa lima ang anaa sa coastal barangay ug duha ang anaa Daplin sa Sapa. Mao kini ang mga lugar nga gitutukan sa buhatan tungod sa posibleng pagbaha nga dala sa umaabot nga bagyo. Usa sa mga high-risk areas ang Zone 4A sa Barangay Igpit tungod anaa kini kilid sa Opol River nga sagad mo overflow panahon mo bundak ang ulan. Ang residenteng si Luchi nang hipos na sa ilang mga gamit aron andam sila inikinahanglan nang mubakwit. Kung maabot na nga bagyo na saka na ramot na mo gamit sa taas para sa una wa make prepare na dinalian mo gud to kay mga alas 9 sa gabi man to ni dako ang tubig. Nangandam na gidmidaan sir. Kay sa atong unang pagbaha dere man gid taman. So karon kay nakahibalo naman mi nga nakabasa man mi sa pag-asa nga dako gid ang kuan kay signal number 4. Na naghinahinay gid mig pangandam kay delikado man gud sir ulit ta makapangandam. Giandam na sad sa Opol MDRRMO ang ilang mga ekipo o mga personahe nga mo responde. Nagsugod na ang atong pagpreparar sa labi na sa atong mga heavy equipment o sa mga areas nga atong gihimo nga newly designated evacuation center. Aduna kita ay gabantayan karon nga gitawag tropical depression nganlan kini nga bagyong Odet. Sa-saan wi Samis Oriental? Namatikdan na ang pagsaka sa tubig sa Kabulig River. Busa dali nga nagrekurida ang asaan MDRRMO aron pahimangnuan ang mga residente nga nagpuyo sa maong lugar nga mangandam alang sa posibleng pagbakwit. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.